Insidente sa pagpamusil ang natala sa General Santos City atol sa pagsaulog sa Pasko. Usa sa mga biktima, patay. Nakaalerto si Efren Mamak. Sa duwa ka managlahing insidente sa pagpamusil sa General Santos City atol sa Pasko, natala sa Police Station 2 ang unang pagpamusil kung asa ang biktima, usa ka 30 anyos nga lalaking tricycle driver nga kanhing drug surrendery nga taga Barangay Apopong sa General Santos City. Sumala sa kapulisan, magalas 9 sa gabi, bisperas sa Pasko, samtang nagmaneho ang biktima sa iyang tricycle, sakay ang babaeng pasahero nga dalang 1-year-old nga anak nga babayi. Pag-abot sa dalang Purok Buwan sa Barangay Sinawal, miduol ang usa ka lalaki ug kalit gipusil ang biktima. Apan sa ikaduhang higayon nga pagpusil sa sospek sa biktima, natapsingan ang bata nga pasahero. Dayong misibat ang sospek sakay sa motorsiklo. Nadala sa ospital ang mga biktima apan gideklarang dead on arrival ang tricycle driver human nakaangkon og duha ka samad pinusilan sa lawas. Hinuon anana sa stable nga kondisyon ang bata. And it's a well planned kasi parang inabangan itong ating victim at naplanuhan talaga kung saan ito pwedeng kukunin. Naka-recover ang kapulisan og duha ka fired cartridges ug duha ka slugs sa kalibre 45 na pusil. Sumala sa kapulisan, posibleng onsehan sa droga ang hinungdan sa krimen. Think ganun pa rin illegal drugs activities. Maybe sa onsehan nila or whatsoever na transaction na meron sila. Samtang mag-alauna sa kadlawon adlaw sa Pasko, usa ka 25 anyos nga lalaki nga usa ka laborer ug residente sa Barangay Kalumpang sa Jensan ang gipusil sab. Sa inisyal nga investigasyon, gisita matud pa sa biktima ang usa ka lalaki nga nagapaandar sa motorsiklo kay saba matud pa ang open pipe muffler niini o bora-bora. Apan kalit kuno mibunlot og pusil ang suspek, dayon pusil sa biktima nga naigo sa iyang wala nga abaga. Gilayog miikyas ang suspek. Nagpaayo pa sa ospital ang biktima, samtang padayong gipangita sa kapulisan ang suspek. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.